Matang daghan man gyud moingon nga daghan daw kuno Tagaloson diri sa social media mga Tagalog. Mga idol, guys, ayaw mo pagpalupig tanan nga mga Bisaya diha pag-comment diri sa akong video kay atog yung susihon kung unsa gyud ang pinakadaghan diri sa social media, mga Tagalog ba or Bisaya. Sige guys, Bisaya challenge ta ninyo. Tanan nga mga Bisaya pag-comment mo diha sa comment section. No, tapos kuan dili lang po nato kalimtan og share ang atong videos para mahibaw-an po sa tanan nga mga Bisaya nga nagtanaw na atong video karon. No, ayaw mo palupig mga Bisaya. Sige, pag-comment mo tanan diya mga Bisaya, kamo tanan, pag-comment mo diya. Ayaw mo sige kuan pasumangil nga dili mo Bisaya. Napuy uban pasumangil nga Tagalog daw kuno sila. Oy, ayaw mo pagpasumangil diya. Pagpaila mo ba nga kamo mga Bisaya, ayaw mo pagpa-karong inon nga mga Tagalog mo. Pag-comment dayon mo diya sa comment section para mahibaw-an nga kamo ay mga Bisaya gyud mo. Sige na guys, pag-comment mo kung taga-asa mo sa Bisaya, kung asa mo sa Mindanao, Mindanao ba mo, Bisaya, Cebu ba mo, taga-asa mo, Davao ba mo, mag-comment mo din sa comment section. Sige na, maghulat ko sa inyo ang comment. Kay atong tanawon gyud kung pinakadaghan ba gyud ang Tagalog kaysa mga Bisaya. Sige na, maura to mga idol. Amping mo pirmi diha kung asa man mo karon sa sulok-sulok sa mundo. Amping mo guys.